Mitalaw 24 puntos, 7 rebounds, 7 assists ug 6 steals si Sergeant Dexter Lorona. Human malampusong nakadaog sa semifinals matchup kontra sa mga kapulisan sa Police Regional Office kon PRO 11 niadtong Marso 8 sa Davao City Recreational Center. Nagpakita ang duha ka teams og aggressive offense and defense. Apan mipatigbabaw gihapon ang mga sundalo sa score nga 75-62. Sumala sa 10ID, healthy lifestyle ug fitness ang susi sa malampusong pagtuman sa tanang matang sa tahas ug misyon. Apil na diha ang ginapatumang athletics activity sa mga kasundaluhan matag Martes ug Huwebes kada semana. Di nagapahigayon og zumba, ingon man 3.2 km run aron mas mapakusog pa ang stamina sa mga sundalo. Kinisab ang gimando ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy M. Galido atol sa iyang pagbisita sa Aguila Division niadtong Enero 29. And really, I'm really emphasizing discipline sa commandership ko. Not only because it is our foundation, but ito yung nagdi-distinguish sa atin bilang isang sundalo at isang civilian. Fitness para tayo lumakas at para magkaroon tayo ng healthy lifestyle. Kasi pag hindi tayo fit, I'm 100% sure apektado yung kalusugan nyo. Pag naapektuhan yung kalusugan nyo, muna apektado yung trabaho nyo. Pag naapektuhan yung trabaho nyo, apektado ang pamilya nyo. Pag naapektuhan ang pamilya nyo, problemado na kayo. Magsangka ubo sa best of 3 championship rounds ang 10ID kontra sa Bureau of Fire Protection 11. Kini na ang ikaduwang higayon nga misulod sa championship rounds ang mga sundalo. Unasa nagsangka ang 10ID ug Davao City Mayor's Office team sa championship round sa milabayng tuig. 12 ka team sa Davao Region nga gilangkuban sa security cluster ang mipartisipar sa torneo karong tuiga ubo sa selebrasyon sa ika-87th Araw ng Davao. Gikan sa 10th Infantry Aguila Division Philippine Army, Louie Angchay, Newsline Philippines. Stay safe.